Diri on, abot na mi diri la sisil, mga on mi og macaroni og spaghetti. Di mami makakaog baboy oy. Oh, mo ni akong sudan, spaghetti. Luto na na ani. Oh, luto og luto ni ganiha oy. Oh, nana sila man nang waning diri oh, tata oh. Oh, mo otoy. Sa. Nara ang nag-birthday ah. Akong kumari nga kinakusgan. Si Maring Adi. Oh, putas na lang. Ikaw. Ang kauban niya yung sister. Mo ni taga Balangigay. Dili. Oh, sino yun? Kitayhon di ay. Dool-dool ron sila. Na mga unata. Dali. Daon na ta. Mga unata, mga on. Na ilang handa oh. Macaroni. Oh, wow, litson. Litson. Itabunan kay bawal man sa mua kung magsimot-simot mi. O niya mo, mga una, dali, mga unta. Yan na, mabas mo na kanina. Kaunan nga. Mga unta, ting. Ay, nagkuhan naman po mi dire. Nagsurbi. Hindi na, mga una ta. Akong sudaan o, spaghetti. Tulog. Abuyan na lang. Murot na ikaduha na to. Bisak na. Nagpaitrabaho ulo. Di na rin katrabaho doon. Inom. Di na makatrabaho mag-inom. Kuya. Di na kay mag-check mo sila Ako pong tawag si Indebilem. Insya naman manari daw sila. Yan, nagkiangkiang nga. Uban, yan po panari. Ipang dakok ba ito? Oh, ano kabayo daw? Tabangan mo sa... Dili na mo balik sa ka ha. Ano ang line niya? Ta, kaunta, pwede rin siya isunga ta. Tara mo ba sa halin? Ang balik Ano ba? Parang makakaugluto. Ano yung mga batang gagmay, Kel? Mga hayop dyan. Ya dito ay mga hayop dito nga ko. Kanay ka. Latagtong kao Person. na lang dapit sa sada. Anak ni... Katong. Ling. natin mga bukit. Malingaw ng malingaw. Katong. Katong nakapulang kalong. Nagprito. Apo ng prito. Pagkaon po siyang mga bakti. Daghan day tao doon ganina. Pagkaon siyang bakti. Ah, nakalimot. Daghan tao doon ganina. Mauro man yun. Ha? Ano tiyan siya? Ingon na si Michael. Naunhan na hinuon mo. Ikaw, ikaon na nimo akong pahat ba? Mukaan kag pancet? Ha? Sure ba? Mukaan kag pancet tilawe? Pancet. Ani kaon ganun. Ay, kani man gihatag ni person kanya. Na may bata nga nangayo og pansit. Tagaan na to pansit ha. Kaon siya og pansit. Kaon pansit bibi. Kaon pansit si bibi. Si bibi. Sa ngalan gani? Ha? Unsay nga, unsay tinod ngalan anaya? Unsay tinod ngalan? Kinsa anak? Kani? Kanang ka person? GD man na ang ilan ko. GD oh. Jid ang angga. Jid. Ay si Jid ni kaon si Jid og pansit. Pansit niya ang spaghetti.
Jid. Si Jid. Inot. Oh, Jijid. Si Jid. Inot. Oh. Kanang isa. Isa po ning bata ng isa. Glenn. Mukaon po ka pansit? Ha? Ah, nagkaon na ganyan din. Oy. Mara. Ikaw, Leng. Kaon ka pansit, Leng? Kana na, wahay man na. Puros na balibad uy. Leng. Yung punta diri man na iya. Mo ni paborito ni mong spaghetti. And then kaon ka. Kaon bata, oy. Kaon, Jid. Kaon si Jid. Nagmugot man ang isa kay di panaog daw yang migos. Unsa ginaog? Ang yang mga migos. Migos. Duha man ay is. Kanang isa oh, nila niyan. Ato kailan migo, kuway tao. Ngabli, lagkalitin na. Oh. Sabayan ko sa mga bata. Sabayan ko sa mga bata. O mo niya ako mga friends. Dire o, mga kuwan ako dire o. Kaon ka, Leng? Pagitiling o. Leng. Koy, Leng. nisunod ang bata koy. Ah. Sunod. Nanapay mo papa diri oh. Ato na ba? Abi ka. Ne, si Lungkoy may kauban na ganihan. Lungkoy may kauban na ganihan. Kaon ka. Higi kaon. Kabalo na de ka muhungit. Si Lungkoy may kauban na ganihan. Amo ni sunod niya. Oo. Kaon na si Jid. Kaon po si Loling o. Ako din hindi kaon. Kay kragi kaon na na. Kaon bata di ay gutom bata. Bi, dali. Naman eh. Dito nila. Dira Kaon kay si Jid. Landong. Kaon si Jid. Mas ka isa. Bye. Thank you for watching.